gihandom ko ikaw. Pasayloa pinangga nga tugaon ko ang matamison mong katulugon. Tuguti nga halaran ko ikaw sa mga tudling sagaray ning kagabion. Kay gihandom ko ikaw ning kagabion sa akong pagmamingawon. Larawan mo pinangga nagpasunding uban sa dugos nun mong pahiyon. Gihandom ko ikaw bulat nga nakaangkon sa hiyas nga talagsaon. Hangyoon ko si bathala magaganti kanimo sa himayang dayon. Tungod sa maaghop mong kasing-kasing o kinaiyang nga bulawanon, pagkabulahan ko gayod nga nakaangkon sa gugma mo nga matinud-anon. Gihandom ko ang mga halandomong gutling sa panid sa kagahapon, samtang nagpauraray ka sa maagakon kong mga bukton, malipayon ta naghagwa-hagwa sa mga balod sa aping sa baybayon, diin saksi ang ray ng bulan sa mga saad o panumpa nga maunong. Didto sa kalibutan sa mga damgo, sa kanunay ko ikaw pagkadamguhon. Kay gidasig mo ning sinalikway sa kapalaran, bisan kabus in taon. Bisan sa akong pagpakabuhi sa kanunay, ako nagmadasigon, aron may katumanan ang gipangandoy sa umaabotang kaugmaon. Apan pinangga, hain ko na ikaw pangita karon. Ang kamingaw kay guwaos ang kanunay kong pagabation. Balik na yung taon kung nahinumdum ka pa sa atong gipanumpaan nga mag-unong kita bisan pa matunaw ang kalibutan. Gihigugma ko ikaw ug sa akong kinabuhi gikinahanglan, gihandom ko ikaw ug gipangita sa dapit nga imong gitalikdan. Alang sa imong kasayuran sa kanunay may luha sa akong kapingan, luha sa pagmahay nga sa kalit lamang ako imong gitalikdan. Ikaw raman unta ang gipakamutya ning kabus kong dughan. Ikaw raman unta ang naghatag kanako sa kalauman, ang landaman sa akong pagpakabuhi ning kalibutan. Unsa ba in taon ang hinungdan nga gisamaran mo ning balatian. Gihandom ko ikaw bisan sa atong gugma supak ang imong ginikanan. Gihandom ko ikaw kay sa kanunay nagdugo ning kasing-kasing nga samaran. Apan pagatamison ko ang tanan, bisan kapakyasan ang akong maaguman, lamang hinumdumi, higugmaon ko ikaw hangtod sa kahangturan. Pinangga, bituon ka nga masiga na tagagikan sa langit. Ang imong kataho mo'y nakawatas-watas sa dagitap nung kangit-ngit. Dali lang sa bikaw sa akong daman ug damgo. Hari ni kasing-kasing na nagalibyo sa pagmahal. Ang kaghup mo mo'y tuburan sa akong paglaom. Mo'y mitiyog landaman ni nga akong kidabuhi. Gidasig kung gidagutan mo ang lampara sa ilamalatyon kong paglaom. Sa akong mga bukton, ikaw nagpauraray nga pinulog sa kamaya. Kadasig hambining diwa way sarap. Di ba nanumpa kita nga mag-inunungay? Uban kang bathala nga mo'y buktong saksi sa itong pagminahalay. Mga panumpa itong ikambalay nga mag-unong kita hangtod ikamatay. Apan karon ka na akong pinanggal sa kalit, wa mo patimaw.
Busa kung sa dilipat ko mo taliwan ng bantawan nga kung gibarugan. Ako kanimo muingon nga kung mahimo ko pa lamang sakyan ko katong tanggong purul. Aron unya dito sa sapa nga walay tubig. Sikupon ko katong matahong bulak. Bulak na gianod sa managmalong balod. Balod sa kapalaka. Pahawa ka. Pahawa kay di ko gusto nga ikaw mahanaw sa kong mga mata. Kulataha ko sa matamis ni mong mga alok. Sakpa ako sa kiat ni mong mga pahiyong. Dagan kadto sa unan. Lupad ngadto sa kahanginan. Aron niya dito sa kapunaw-punawan. Isinggit kong imong pagkabanyaga. O kung di ka pagayod matagbaw. Tinimpun niya litampok sa kong dugan. Aron sa ingon niya nang nagpitik kong kasing-kasing. Isulod mo sa unang gulawan. O kang mahugaw kong dugo. Itina ko sa lapad nga kadagat. Sa naghingutas ko ng gininhawa. Dito niya sa akong lubong. Kung walay batong krus yung biturok timan sa akong nimutangan. Pasagdi nga siya sa tao pagadaruho. Ug datun sa kawalaan. Adyos kanimo. Akong pinangga. Kining balaga gipahinud ko nito mga taong sinalikway sa kapalaran. Hinikawan sa pagpanggaw pagmahal. Mga tao wala nang paglaom sa tuwa. From Iskovic, Pakumos with love. Mga igsuon nga dili kaila. Igsuon nga dili ikunsa. Higala, tambok kubuwang. Mga kabataan, hinundumi kini ako. Adlaw katong dumingo nga tinduaw sa maluluyon kong ginikan. Ug miyok mong maluluyon kong ginikanan sa mahal kong atubangan. Anak ko. Adlaw kami ikaw akong tinambagan na rumbi kakaulawan sa katilingban. Ug mibag ko ang maluluyon kong ginikanan sa mahal kong atubangan. Butuntan ako siyang katsun apan kawang lamang kay sa rihas na putaw akong gibabagan. Diliktan ang binilang ko ang may kasalanan. Kunti lang mapildi sa katarungan. Kay way tinaginting sa salapi ug kinitlat sa bulawan ngay kabayad sa manlalaman. Ayaw ninyo sunda ang mga balak nga dunay kahulugan. Maningmilit na bukat. Bakit ba ngayon lamang kita natagpuan? O anong sakit nang mabigo lamang sa pag-ibig mo na walang kalayaan?
mahal